panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan, karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mo kuluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, kuhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Sa gihapon o Dios, kami magapasalamat dinha kanimo ug angay ka sa tanang paghimaya ug pagdalayg. Ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Tuguti Ginoong Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing nga unta sila o Dios makakaplag sa kahayag sa pagsabot ug imong kabigon nga makaduol aron mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami magapasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, ato ning sa dili pa sa sama sa atong nandan sa di pa ta moadto sa pinaka-main portion sa atong programa, ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Kanana nga ato ning basahon. Okay, sir, maayong hapon sa inyo. Hulat na pud mi sa inyo nga oras diin magsugod ang inyong programa. Salamat gyud sa ini nga programa sa kahanginan kay nakita namo ang dako nga kausaban sa amo ang panimalay tungod kay si Papa na minusa na gyud ang iyahang kinabuhi. Og dinhira ni kutob, no, og something's missing man
Okay, napatay basahon na okay. Atong paningkamutan o atong paninguhaon nga ang atong madawat ang pulong sa Dios kay kana maoy kamatuoran. O ang atong madawat mao ang pulong sa mga leader sa simbahan, luoy kaayo ta kay mga pagtudlo lang na nga iya sa tao nga dili gyud nato mabase sa gitudlo sa Ginoo. Salamat sa pagbasa, sir. Si Rubin ini ang inyong suki nga tigpaminawan. Hapit na ko mahuman og Bible study, sir. Okay, kana, Brother Rubin, ha? Good news gina. Nindot na ang balita, no? Maayong balita na nga nagpa-Bible study na gyud ay ka. Okay, napatay basahon. Okay. To paning basahon wala gid ay nay kasiguruhan kana nga debate dinhis Bugo, sir. Ko ay unsa may kasiguruhan gud anang mga gara-gara. Sangdi na lang ako ni pa din nagbasa unya magpasikat lang diin na si Lito Amit. Aw bahala na mo og unsay inyong kuan, bahala na mo og unsay inyong kuan, kana na ang unsay inyong sulti, basta ang importante nga ang pulong sa Ginoo nga atong hisguta dinhi sa atong programa inyong masabtan. Okay, anya ay na lang mo og laom ana kay gusto lang na ba nga mapansin tungod kay naaraba po na siya sa tanang mga division ko, no? Okay. Ato ning basahon pa ni. Okay, Brother John. Ang ako nga ugangan gusto unta nga magpa-Bible, pero ang iya giingon nga siya maoy ang iyang giingon nga siya magpa-Bible kung ikaw maoy mo Bible unya di man na mahimo akong giingon kay layo mangyud kayo. Ingon niya aw sagdi lang muyamar lang unya ko. Okay, ang tinuod pagasulti ingon ani ha, ang pagpangita nato sa kamaturan dili nato isandig sa tao, isandig nato sa pulong siguro din sa Biblia. Bisag kinsa pay kuan, bisag kinsa pay mo handle sa pagpasabot sa Biblia sa pag-Bible study, makuan na kana na ang unsa ni masabtan ra gihapon gud na nato kay kuan magod. Bisag kinsa pay handle ya Biblia ra magid na. No? So masabtan ra gihapon nato. Okay? Kana na ang ato ning hunahunaon nga moabot ra gyud ang punto nga kanang imong ugangan makuan unya na maukira na siyang kana na ang kung bisag kinsa ang mo handle sa Bible study. Okay, sir, pahibalo baya gyud ha sa kahanginan og madayon ang debate dinha sa Bugo kay manambong gyud mi, motabok mi gikan dire sa bantayan kay nakatambong mi og debate nimo kausara dugay na kaayo. Third year high school pa ko adtong panahona. Salamat kayo, sir. Okay, bisan pag madayon ining pananglit lang ba, pananglit kay di magid 99.9.5% di magid na madayon kay kanil ging gara-gara ra lagi pod. Pero bisan pa magani pananglit lang gud og madayon. Ay nalamog tabok diri alkansi mo logi kay mas inyong gasto sa pamasahe sakay sa barko. Kang logi agi ninyo. Unya makamahay ra gyud una mo kay di magud na pwedeng magpakita og kamaturan ang kanang mga ginara-gara. Okay. Last text nga atong basahon. Kuya John, maayong hapon sa inyo. Kuya, ingon ni Tatay Mando nga maimbitar ba kuno ka namo
og dili Sabado sama anang Miyerkules og Biyernes. Well, depende pod. Kung Miyerkules, pwede man na. O Biyernes, depende pod. Pero ingon lagi kog depende kay wa ta kay bawo sa gilayon unya kuan man kana na ang Miyerkules na magitay broadcast, pero og naa unyay kahigayunan pwede ra ato sa ani nga kuan abot na ko karon sa balay no, labing siguro maplastar gigo sa balay mga 9:30 to 10 maplastar ko sa balay unya maka text sa mahitungod ni ini no. Okay, si Brother Libby sa dili pa mag iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maisad siguro Brother Libby nga imong mali-liusa ang atong monitor aron atong mahibaw-an diining dapita ang atong mga minahal nga mga viewers nagagikan nga mga nasura sa kalibutan. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa naminaw karon. Welcome ang tanan mga higala. Okay, ato ning basahon, ato nakita sa screen ni Aslas Brother Giner Reyes. Happy Sabbath. Anya, maayong gabi mo ni iyang mga mensahe. O niya pod si Brother Jeffrey is arrogante. Good evening and happy Sabbath sa tanan. So ako ding announce no sa di pa ko makalimot mga higala. Ugmang adlaw na ay fellowship sa Kabuntagon Fellowship nga nahimuha sa Guadalupe SDA Church no. Atensyon sa membro sa Kabuntagon Fellowship, dunay fellowship meeting ugma anha paghimuha sa Guadalupe Seventh-day Adventist. Okay, ni asad si Sister Ginaline Lumundad. Mayong gabi sa tanan, sister and brother, og happy Sabbath sa tanan. God bless you. Niapod si Nina Matas sending love. Anya si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa mga kaigsunan. Maingon sab kaninyong Brother John, Kuya Libby, og malipayong adlaw nga igpapahulay. Mayong adlaw nga malipayong adlaw nga pahulay. God bless sa tanan. Gikan ni Brother Ronilo Itang. Niapod si Rinante Tangkawan. Happy Sabbath bros. O niya ni pag-isay may mensahe. Musta naman mo dira mga bro. O niya niapod si Brother Oliver Kingijen. Happy Sabbath day sa tanang mga kaigsuunan. Ato sa nakita ni si Vanny Idar. Good evening ninyong tanan diha Kuya John. Happy Sabbath. God bless natong tanan. Yes, mayong gabi inyo diha sa Nazareth dong. Mayong gabi niya. Salamat din ninyo dihan tanan. Nalipay sad ko sa mensahe karon ni Brother Ronilo Itang, no? Sa ako gyud nga pagbati pila na mura ba gyud og real o nagyod nga member si Brother Ronilo sa iyang mga greetings, Sabbath greetings or whatever pa na iyang isulti. So lipay kay ko ana Brother Ronilo niya sa gihapon kami nagaampo nimo diha sa Saudi Arabia. Okay, ni asad si Annalisa Lipon. Mayong gabi sa inyo Kuya John, anak ni Libby Lipon. Salamat sa pagbasa Kuya John. God bless. Asa man dai mo ron moyo dai? Niasad si Brother Winnie Ibina. Good evening, happy Sabbath from Naval, Brad Winnie. Okay, Brad Winnie, salamat sa pag-view, no? Seldom lagid ka nga maka-receive og view pod nimo tungod no busy sa gipod lagi ka. Thank you for being with us tonight. Niasad si Perlita Hilig Rosasinia. Hey, Mads, mayong gabi nyo diya, Mads. Naka-text na yun. Kumusta mo diyan pare Junjun. Okay, ato ning tanaw ning mga nag-like o nag-heart. Niya si Jimel Dikino Lalusis, Lovely Diheto, Annalisa Arabis, Annalyn Dirdir.
Jinilain Lumuntad, Jansky Ilustrisimo, Ronilo Itang, Hertrudes Yorpo, Gerardo Lubitania. Okay, Dede, may gabi inyo di sa Australia ni Mami Banji. Salamat jud kay Dede. Kumusta sa inyong duha ka mga kabataan diha? Anya, kumusta Pastor Randy Suson uban siyang pamilya? Hope nga kanana ang Ginoo naga paibabaw kanunay ang gugma sa matag usa kanato. Kiniasad si Brother Jeffrey Arrogante. Niasad si Brother Nuipi Moreno, si Risa Kinal, Gansky Hinogen. Niya ato ni tanaw ni uban nga nag-heart. Niasad si okay. Ato nakita din si John Mark Deheto Rosasinia, si Daryl Piliones, Helen Romagos Elarcusa, niapod sa Nalisa Lipon, Perlita Hilig Rosasinia, Bernadette Aplacador, Lucilian Ales, Edwin Escario, Ronilo Itang, Basilio Notarion Jr., Jan Moses Rosalihos Poyot, Edward Genereyes, ang mensahe nga nagdilaab, Winnie Evina, Ariston Boyno, Oliver Kingijen, niapod si Juan Mingo Goliemas, Florida Sigarino, Meledeth Branzuela Puentes. As of this time, mo ni ato nakita din sa screen nga mga kahigalaan nato nga nagtan-aw, nakig-uban din sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Niya itong basahon pagyod, niya si Perlita Hilig, ato ni tanawon iyang mensahe. Happy Sabbath sa tanan. Edwin Iscario, happy Sabbath sa tanan. Annalisa watching from Nailon din sa Nalisa Lipon. Onya si Dimel Dikino Lausis, good evening, happy Sabbath sa tanan. God bless. Niapod si Janry Punay, mayong gabi Kuya Libby o Kuya John, happy Sabbath in advance. Okay, happy Sabbath also dong. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, Brother Lee, ato ta sa pangutana, no, nga ato ning tagaan og pagtagad unya suroy kayo Brother Ramon nga medyo nadugay-dugay ni tungod kay sunod-sunod magod ang atong gisgutan tungod sa patay unya medyo ato lang gidistansyahan aron na pud ni maisgutan lain og hanay ang inyong pangutana. Okay, kanunay mi namati sa inyo sir. Sa tinuod lang, mas may taas kami nga respeto sa inyo. Sayop ba di ay namo isip Katoliko nga maumay amo na subay o gituuhan nga ang tao nga patay tuan na karon sa langit. Kay bisan pa ang Baptist mauman usab ang ila nga pagtuo og sa born again. Salamat sir, si Ramon Histupani. Okay, Brother Ramon, akong balikan igbasa di ha. Okay, kanunay mi namati sa inyo sir. Sa tinuod lang mas may taas kami nga respeto sa inyo. Sayop ba di ay namo isip Katoliko nga maumay amo na subay o gituuhan nga ang tao nga patay tuan na karon sa langit. Kay bisan pa ang Baptist mauman usab ang ila nga pagtuo og sa born again. Salamat sir, si Ramon Histupani. Okay, Brother Ramon, no? Daghan kaayong salamat. Ang tinuod paggasulti kanang imong pangutanang sayop ba di ay isip usa ka Katoliko ingon nga maoy inyong gituhoan nga ang tao og mamatay tuan sa langit. Kung imo lang isandig sa Biblia, dako gyud na nga sayop. Nga naman, kung Biblia mo'y atong sandigan.
Pero kung ibase nato sa mga tradisyon o mga pagtulunan, kansang pagtulunan iya lamang sa simbahan o iya sa tao, sakto na. Kung ang pagtulunan lang sa tao mo'y basihan, pero og ang gitudlo sa Biblia, dako gyud na nga sayop, Brother Ramon Histupa. Pamati irag gyud sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato niha, dunay upat ka mga punto nga gihisgutan dinhi. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios gud may nagtuga dinis bala ang kasulatan alang sa pagpanudlo. Busa ang ato nga pagtuo gibarugan o gituhuan atong ibase dinhi sa kasulatan kay ang balaang kasulatan gituga ni sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung kanang imong gituhuan o gibarugan, gitudlo gani na, naa gani na sa Biblia gitudlo kana ang Dios ni ana mo'y nagtudlo, nagtuga kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung unsay imong gituhuan, unsay imong gibarugan, kung naa na sa Biblia kana ang Dios mo'y nagtudlo ni ana. Pero kung ang tao ra gani mo'y nagtudlo ni ana, sure gyud na nga di mapamatud-an sa Biblia. Mohatag og example, unang-una kanang pagtulunan nga si Kristo dili Dios. Unya palusot nga ang mga tao nga nagtuo nga Dios si Kristo kinupya kana nga doktrina. Kay si St. Ignatius Roman sa tuig 325 may nagtudlo ni ana. Ang tinuod pagkasulti, Brother Ramon, kini nga mga doktrinaha iya ra na sa tao. Sunod, kung ang pagtulunan gitudlo na sa Dios mapamatud-an sa Biblia, tanawa tanawa kuno kung unsay gisulti sa Biblia. Kanang pagtulon ni tao ang matuod kuno nga Dios, walay unod ug walay bukog, walay makapruiba ni ana sa Biblia. Nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Pagtulon ana nga iyas tao, mo bitaw nga mangayo ta bisag usa lang ka buk teksto, gikan sa 5 ka buk Biblia hangtod sa minuslim, wa gyud intay ning patimaw diring usa ka teksto nganman dili na mapamatud-an kay pagtulunan og doktrina kana nga wa itudlo sa Dios dinhi sa Biblia. Palikan ako, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, no? Okay. Diot lang magkisuran. Okay, adiya siya kung basahon ni Gala ko ni basahon ni Celine of Keria. Happy Sabbath mga brother. Watching from Kinatarkan, God bless. Niya po si Lito Palin. Good evening, Brad. Brad, greet lang nako mama edad og happy birthday. Okay, no? Sa tanang nag-birthday karon, happy birthday sa tanan. Akong ibalik panahon ni Brad John. Okay, kayong salamat, Brother Lipe. Ako sa mga ilagigog suri na kuhaan ko kay ang akong anak nagduwa sa cellphone. O na medyo kusog ba akong gihangyo nga pahinayan. Okay, mahitungod ni ana, no? Ang tinuod, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan igyon nga kun kanang imong gituuhan, kanang imong gibarugan, gitudlo gani na sa Ginoo, makita gina diha sa Biblia. Timan igyon may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Naay mga tao nga tungod sa dako nga pagkabuta sa kamaturan, bisag nabadlong na gyud unta pero padayon pag gyud gihapon. Sunod, alang sa pagpanulid, naay tao nga di gyud gustong matulid, gusto gyud baliko. Ang ikaupat gisgutan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa mamatyud ang tao sa iyang pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa balaan nga kasulatan. Mao man gani nga kini nga programa nagdasig sa inyo nga
maka-afford magani mo og mga cellphone tagpila kalibo anang touchscreen. Unsa pagyud ning Biblia nga 600 kapin lang ang halaga ani, labi na sa hardbound. Unya kuway rason ni katarungan nga ang Biblia dili ninyo maabot nga naman dako pa og bili. Kay ang gisultis Biblia unsay kapuslanan maangko nimo ang bahandi sa tibuok kalibutan nya mapildi ang imong kalag. Busa nga ang imong kalag mas bililhon pa sa Ginoo ikumpara sa kalibutan. Busa kini nga programa nagdasig ni sa inyo aron nga malikayan, maiwasan nga nalimbungan ra gyud mo og tao kinahanglan ang pagsusi kay gituga man ni sa Dios ang balaang kasulatan aron ang tao matudluan nan ug dili ta magsusi sa kasulatan dili gyud ta matudluan. Una, ang mga kinabig sa mga apostoles sa unang panahon kay ang pagpangwali nagsukad ra magyud na sa 12 ka mga tinun-an. Ang pagpangwali nangakabig ang mga tao sa unang mga panahon ug sa ilang pagkakabig nga diha pagyud sila nakabig sa pagpangwali sa mga apostoles, wala sila makuntinto ni ana. Ilang gisusi pagyud ang balaan nga kasulatan. Kamati iragyud ninyo ang buhat 17:11 kung unsay gisulti dinhi og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica. Kalom ni. So gikumparar ni dinhi sa labinas pagpangwalis mga apostoles kining lugar nga mga Hudiyo didto sa Tesalonica kay magiurik og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica. Nga dunay lugar o dapit nga dunay mga tao nga ingon talang gyud kaha walay pagtagad sa pulong sa Dios. Unang nag-ingon sila kining mga Hudiyo mas mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Nga naman nga nakadawat man ni sila og inunta pagdag o appreciation dinhi nag-ingon dinhi kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton. Ngano nga sila mas mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica? Pareha na sila Hudiyo, pero gingon mas mabuot pa sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton. Unya sunod giingon dinhi nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan. Kining kasulatan kinahanglan mo spend, mo gasto ka og panahon, mo gasto ka og oras o kaha minuto alang sa pagtuon sa kasulatan adlaw-adlaw. Kung ang mga text messages, ang mga text diha sa cellphone, kanunay nimong gi-update ang imong cellphone, kanunay nimong gibasa, walay katarungan ni rason nga dili pud ka magbasa kanunay sa Biblia kay adunay daghang mga text dinhi nga gimensahe sa Ginoo aron ang imong kinabuhi mausab ug mabag-o. Nya gisgutan dinhi nga matud pa nagsusis kasulatan adlaw-adlaw sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Kanang gisulti nga sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. But ipasabot nga dili lang gyud diha nakapokus ang imong hunahuna sa nadungog og nabati nimo sa mga nanagwali. Ngano man ibasi pod nimo sa Biblia kung tinuod ba tong nadungog nimo og nabati. Natanawa ra ning tao nga tuwa lang naminaw nga wa gibase pagtuon sa Biblia. Bisag usa ka buk teksto sa 5 ka buk Biblia way ikapakita. So ug buti mong hunahunaon og sa exam pa na way ika-answer bisag usa 0. Pero lawom kuno siya og pagpanabot nakadidiri naman. Kung atong tanaw dinhi ingon ni ini kanina brother Ramon Hisupa. Kung imo sad basihan dinhi Biblia gyud ang gipadako dinhi gani kay diha sa Biblia na amapod nagtudlo man may tungod kang Kristo. Kung imong basahon sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, nagsulti dinhi si Ginoong Hesus mismo. Nag-ingon siya, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Ang kasulatan.
Pero unsa man nimo pagsusis kasulatan nga kamo mismo gibid-an mo mong makatinil og Biblia kay ang ingnon ta rason basig nagkalain-lain ang pagsabot. Natural man lang nang malain-lain ang pagsabot kung dili nimo sabton ang nasulat sa Biblia. Unya lingon din hiyo, kamo nagasusis mga kasulatan, unsay gisusi ang kasulatan? Kay naghuna-huna man kamo, ambot kaha og unsay inyong paghuna-huna diha. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kani bang gitawag og kinabuhing dayon? Everlasting life or eternal life. Ang pagsusis kasulatan matupa naghuna-huna man kamo nga makakaplag kamo og kinabuhing dayon. Nan unsaon man gid nimo pagkasultian o pagkagiyahan sa kinabuhing dayon, sa kinabuhing walay katapusan nga wa ka man gani igyoy Biblia. Og naapod kay Biblia ang 5 ka buok, unsa man pud nimo pagdawat sa kamatuoran nga ang imong tuyo dili man pud kamatuoran. Kay kung kamatuoran pa, natural ang naa sa Biblia imong gikinabuhian o gituhuan, pero kay wa man gyud pod sa Biblia, kay di man kamatuoran imong gituhuan. Nag-ingon na nga ang bala ang kasula inyong gisusi ang kasulatan ni gunahuna mo nga pinaagi ni makakaplag kamo kinabuhi nga dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa ang bala ang kasulatan magpamatuod kana mahitungod kang Kristo. Karon sa imong pangutana, Brother Ramon Histupa, nga sayop ba bilang Katoliko nga nagtuo mo nga ang patay moadto na sa langit kay bisan pamanggani ang baptist og born again mao man usab ang ilang pagtuo. Lagi dili ta maka-compare kung unsa may gituhuan uban sa ubang mga pundok. Ang ato ang pagsusi sa balaan nga kasulatan kay ang kasulatan gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa masabot nimo kung gitudlo ba na sa Dios dinhis balaang kasulatan. Naabay gitudlo sa balaang kasulatan human ang tao umamatay moadto sa langit? Wala. Kay kung imong basahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 9, kay kung imong tanan ang tao gikuha man gikan sa abog sa yuta. Henesis 2:7 nag-ingon og giumoy ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihupan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi. Human ang tao nahulog sa sala, dili man langit ang adtuan, kundi ang iya manggigikanan. Kay gikan man siya sa abog sa yuta. Pamatii ra gud sumala sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 nag-ingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan ini gikuha ikaw kay abog ka sa abog ikaw mopauli. Asa ang tao human mamatay moadto ba sa langit? Dili, mobalik siya didto sa abog. Pamatii ra gyud ang Henesis kanini ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 ingon niyo ang gisgutan sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20. Timan nga dili man langit human ang tao mamatay, gimuadto siya sa abog sa yuta din gidto siya gikuha. Niadto masaho dinhi sa 3:20 sa Ecclesiastes. Ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Nuha ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. So adto gid ka sa yuta, adto ka mo pauli sa abog, dili kay ikamatay nimo muadto ka sa langit. Ni ay bersikulo nga ato nga tabangan pagpamalandong kung kanang hunahuna Brother Ramon insakto ba nga ikamatay sa tao muadto sa langit. Pamati ra gyud ni dinhi sa panahon nga si Kristo gilansang sa cross og unya niya sumala sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 50 ngadto sa 53 niya akong basahon Brother Ramon uban sa tanang naminaw. Mateo kapitulo 27 bersikulo 50 hangtod sa 53 ingon niini, og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog og unya mitugyan sa iyang espiritu.
ug tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos, ug ang yuta mikurog, ug ang mga pangpang nangasipak, ug nangaabli usab ang mga lubong. Tanawa ha? Naabli usab ang mga lubong. Unya ipadayon nako pagbasa. Og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Tanawa ra gud. Kung tinuod man kanang panghuna-hunaa nga ang tao ug mamatay moadto na sa langit, ngano man ni dinhi sa pagpangasip-ak na sa mga lubong, unya namangon ang mga nangamatay nga mga balaan. Kung imo ning kuon sa kinatsila ni siya sa Spanish santos, ha? O kung sa kan English ni saint or holy, kung sa Tagalog ni banal. Pero ngano man tan-awa kung tinuod pa nga ang tao ug mamatay moadto na sa langit, nganong na-delay man, nganong wa man lagi mga to kining mga balaan nga nangamatay na namangon man diha sa ilang mga lubnganan, nining panahona si Kristo gikalansang na sa cross. Ha? Gikalansang na sa cross. Ug kining mga puntuha, mga kaigsuonan, nagpasabot ug nagpailal lamang nga kanang pagtuo nga ang taog mamatay moadto na sa langit bakak na dili na tinuod. Ha? Ug kay dili man na tinuod, depende na sa inyo ug padayunan ninyo ng pagtuo na dili tinuod. Sa imong gipangutana, Brother Ramon, nga hayop ba di ay namo isip Katoliko nga mo may amo na subay o gituhuan nga ang taog patay tuan na karon sa langit? Kung tuan na karon ang patay sa langit, ambot lang ug unsaon ninyo paghulagway nga ang langit puloy-anan di ay sa mga patay. Ha? Kana ang pamalandungan ninyo pag-ayo. Unya makita ninyo unsa kahugaw ang langit kay nahimo ng nga dumping site hinuon sa mga nangamatay. So klaro ang gisultis Biblia, mga balaan ganining namangon di silang mga lubnganan. So klaro nga wa pagyoy mga nangamatay nga ngadto sa langit. Huna-huna ra na sa tao. Dugangan pa nato ang pagbasa sumala sa Juan kapitulo 5 versikulo 28 ug 29 nagsulti, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Tan-awa ra gud pamalandungan ninyo, kinsa bagod na ang naa karon sa mga lubong? Mga buhi bagod na, dili mga patay na. Ingo dinhi, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Og ang nanagbuhat og mayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Busa imong makita hilabihan, Brother Ramon, kadako nga sayop unibisan kinsang naghunahuna nga igkamatay sa tao muadto na sa langit. Og ako mong sultian, walay patay nga pagadad-on dito sa langit. Ha? Walay patay nga pagadad-on dito sa langit. Kay kung himuon naman lang na nga dumping site ang langit para sa mga taong nangamatay, kinsa mo po'y ganahan mo puyo ana, oy bisag langit lang po na gisguta, bisag langit na. Sa may ganahan nga ang langit tua naman hinuon ang mga patay. Pero dinhi sa Biblia, ang mga patay naa pa sa ilang mga lubnganan, naghulat og nagpaabot sila sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sukad si Kristo ning kayab ngadto sa langit, wala pa siya nakabalik pa. Busa ang mga patay wala pa dito sa langit kundi naa pa sa ilang mga lubnganan. Ayaw kalimot nga wala gyud patay nga pagadad-on sa langit, kay ang mga patay buhion, banhaon kana sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kung imong basahon sa nang Korinto kapitulo 50 ngadto sa 53 giingon, isulti ko kaninyo kini kaninyo mga igsuon nga ang unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, og ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik unya ni Kristo, dili ang tanan patay, naapoy buhay, pero ang tanan maunsa mga usab. Sa unsa man nga pagkausab, ipada na itong basa, naging nini,
sa kalit sa usa ka pagpamilok. Tanaw ra gud ninyo sa English version giunsa ni pagpurma nga pagkasultiya, nagingon the twinkling of an eye. Unya ang twinkling which is taken from the word twinkle. Unya kung imo ning basahon sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kini giyon og kita mga usab ang mga tawo ning naabtan nga buhi sa pagbalik ni Kristo, dili na ni mamatay, mausab na lang ni. Og kadtong mga nangamatay pagabanhawon matud pa dinhi sa kalit sa pagpamilok, ignigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Unsa mga patay banhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot og kining lawas nga mamatera pagailisan unyag dili na mamatay. Ingon niya nakahapsay ang pagsabot sa pulong sa kamatuoran, mga Brother Ramon ubas tanang naminaw. Busa kung kinsa may nag-adapt o ni barog niya ng pagtuuha nga ang tawag patay mo adto naglangit, panahon na gyud siguro mag-isip-isip mo kung inyo bang padayunan ng inyong pagkasayop. Kay sayop magyuna kung basihan nato ang isulti sa Biblia. Tanaw ra gyud ang gihisgutan dinhi sumala sa nunang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo kinini ang 16 ug 17. Nagingon kay ang Ginoo gayon unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo. Tanaw ha, nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni og first resurrection, kay sa Biblia nagtudlo og duha ka matang sa pagkabanhaw. The first resurrection panahon sa usa ka libo ka tuig, and the second resurrection after for 1,000 years. Timan nag-ingon kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nan, unsa naman ang pagtuong ay kamatay tuon as langit nga sa pagbalik lagi ni Kristo mamangon man ang mga matarong diha sa ilang mga lungganan. Nagingon sa 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin kay lagi di man tanan gud patay. Maabtan din ni Kristo na may buhi. Nagingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin paggasagawon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kinsa man ning uban kanila? Uban ni adtong mga patay nga gipangbanhaw nga may lawas nga di na madunot ug adtong mga naabtang buhi ilisa na sa lawas di na madunot mga dili na madunot ug di na mamatay. Nagyon og kita nga mga buhi pangabilin paggasakgahon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Naa ang Dios diha lamang ibabaw sa mga panganod, dili siya motunob ning itaa, tagbuon sugaton sa mga balaan sa mga nangamatay nga gibanhaw ug ang gihatagan sa lawas nga di na madunot di mamatay ang mga buhi sa puwangon sa mga panganod dunya. Tagbuon si Kristo di ibabaw sa panganod uban siyang mga manulunda sa langit. Ug niini unyang panahona matuman na gayud ang gimithi sa mga alagad sa Ginoo, sa mga matarong, sa mga taong nagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sino pag-adto og langit. Nganuman natagaan na sila sa lawas nga di na madunot ug di na mamatay, nakaangkon na sila sa kabag-uhan ug kausaban sa ilang kinabuhi. Tungod niini nag-ingon ang pinadayag 11:12, unya nadungog nilang usa ka mag-usog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari pagkanindot pamation, come up higher, no? Sa kakamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. Buti pasabot nga ang mga dautan makasaksi unya sa diha nga ang mga matarong sa puangon sa panganod dadon dito sa langit. Ang mga dautan makakita sila, makasaksi sila.
Meaning nga kung doon na may pundok o mga tao naguna-huna nga di gyud moadto og langit, klaro na nga usaon niya nas mosaksi o mutanaw niadtong mga taong sa puangon sa panganod paingon sa langit. Brother Ramon, uban sa nang naminaw, dalaygon mo nining gabi na nga gipamatian ninyo ang kamatuoran. O unya si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna, no? Ato nga tagaan og kahigayunan si Brother Libby sa pagpasabot ni ining mga bahina sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana. John sa to niya paghanay, Brother John. Ato sa ning basahon makadiyot. Okay. Niya si Brother Kern Hatpitan, maayong gabi di ay sa tanan, labi na sa atong mga suking tigpaminaw, palihog kog pahibalo sa kahanginan, igsuon, kang Lola Fabia Andrino, o kang Simba Ugma dito sa Guadalupe Church. So, fellowship man ugma, no? Sa Guadalupe Church. Niya po si Dave Padapat, niya si Robin Dilapin niya, si Jex Somalino. Good evening mga brad, happy Sabbath. So may gabi no Brother Jex, Mario Alquizar, happy Sabbath. Okay, Brother John, ang Diyos sa paghanay pangutana. Ang iya manggod nga kuan pangutana, Brother Libby, ingon ini ang hanay sa iyahang pangutana o. Hatod pa niya, kanunay minamati sa inyo, sir. Sa tinuod lang, mas may taas kami nga respeto sa inyo. Sayop ba di ay, namo isip katoliko nga maom may amo na subay o gituhoan nga ang tao nga patay tuas na sa karon sa langit. Kay bisan pa ang baptis, mauman usab ang ila nga pagtuo og sabon again. Salamat sir, si Ramon Histopani. Okay, daghang salamat Brother Ramon Estopano, salamat sa iyong pangutana. Sala ba kuno nila nga mahitungod sa patay ay ilang pagtulunan tuan sa langit. Pareham sa kuno sila sa pagtulunan sa baptis, mga born again, ay mamuna ilang teaching higala nga og mamatay ang tao tuan sa langit. Nakatambong naman tao makadaghan nga serbisyo gikan nila. Ang ilang service ila ganang ipamatuod nga tuan sa langit, nag-uban-uban na tunas sa bakan sa amahan tunas sa langit ang namatay. Sa ato wa ta magtudlo ana, ang taong patay matarong man na siya daotan, tuwa pa na siya sa iyang lubnganan. Tuas lubnganan na matarog daotan. Alang sa mga matarong nagtuo ang mga matarong nga matay, gituhuan nato nga una sila banhawa og dalhon sa langit sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kay sa atong makitag mabasa sa Juan 14:2 og 3, si Ginosos nagsulti manggod, gaingon siya nga, didto sa balay sa akong amahan adunay daghang puy-anan. Moadto ako didto aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Og sa mahiadto na ako og makaandam na ako og dapit alang kaninyo, moanhi ako pag-usab or mobalik ako pag-usab aron pagakuhaon ko kamo, aron nga kundiin gani ako atua usab kamo saad na ni Ginoong Hesus sigala nga una ang mga matarong maadtog langit sa dihang mobalik das Ginoong Hesus, ingon siya, makaandam na gani ko og dapit alang kaninyo, mobalik ako aron pagakuhaon ko kamo, aron nga kundiin gani ako adto usab kamo. Munay na as Biblia, si Ginoong Hesus mismo ang nagpahayag ana, naay muda nato paingon sa langit mga higala sa adlaw nga mobalik si Ginoong Hesus. So ang mga matay nga mga matarong naaparon sila diha sa lubnganan wa atos langit. Nga naman kay ni atong tanaw no, niya usa ka tawo nga namatay dinis Biblia,
ginganlan og si Lazaro sa Juan Kapitulo 11. O niya, karon sa nakabalita si Ginusos, nakadungog siyag balita dito sa kay taga Betania man ni ang namatay si Lazaro. O dito Sudia sa Ginusos uban siyang mga tinunan, giingnan niya ang matununan nga muadto ko aron akong pukaon si Lazaro gikan sa iyang pagkatulog. Ang Biblia nagsulti, nagdahom ang matinunan nga natulog lang si Lazaro sa natural nga pagkatulog. Ano bang samar natug anang magabi anya mayugyog sa katupad mapukaw. So pagtuos matinunan pag yung Ginusos nga akong pukawon si Lazaro sa pagkatulog, nagdahom sila nga natulog lang yun natural. Pero atong mabasa lingon dinhi sa Juan 11, gayon dinhi nga gisulti niya kining mga butanga ug unya mingon siya kanila, ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan moadto ako aron pagpukaw kaniya gikan sa pahikatulog. Og ang matinunan miingon kaniya, Ginoo, kung siya hikatulog nan mamaayo ra siya. Ang gisgutan ni Sos, mao ang kamatayon ni Lazaro, apan sila na nagdahom nga ang iyang gipasabot maong pagpahulay sa kinaiyas pagkatulog. Sumunay, giingon ni Ginusos, natulog pero namatay di ay para nato. Pero para sa Ginoo, siya ay patanaw, natulog lang kay makapukaw man siya. Ang atong pagkatulog kanamang natulog lang natural. Pero ang tao nga patay, para nato patay yun na. Pero para sa Ginoo, natulog lang na. O nining panahon na, atong tanahon sunahan kay pag-abot na dito, sa balay ni Lazaro diin, pag-abot niya dito, gisugat siya sa maigsuon si Martag Maria. O niya nakigsulti si Ginusos ngadto kanila, upat na day kaadlaw si Lazaro nga nalubong dito sa lubnganan. Upat na kaadlaw. Pa yung Ginusos nga moadto siya, iyang banhaon ang ilang igsuon, ingon si Marta, nahibaw bitami Ginoo, mabanhaw ka, pero unya na sa adlaw sa pagpamanhaw sa ulahing mga adlaw. Nagtuo sila nga banhawon sila sa ropi, unya pa sa pagbalik ni Ginusos. So, niadtong panahon na, niadtos Ginusos lubnganan, kauban ni Maria, o niya, upat na kalaw, baho na. Atong basahon, unsay, gibuhat ni Ginusos sa 43 o 44. Og sa nakasulti na siya ni ini, misinggit sa bakusog nga tingog, nga nag-ingon, Lazaro, gula nga ri. Og ang namatay, bigula, og ang iyang kamot, og matiil. Binugkusan og mga bindahi og ang iyang nawong na putos panyo, si Jesus mingon kanila, badbarin ninyo siya og palakta siya. Dini ato nakita mga higala nga upat na kaadlaw ha, gitawag Ginusos, gipukas sa Lazaro, guwa nga ri. Ning gawas ang namatay higala. Upat na kaadlaw, baho na gid siya, pero way imposible sa Ginoo. Ning gawas Lazaro. Karon ang point atong kuhaon, kung tinuod nga ang taong mamatay kung siya matarong tunas langit, wa unta mingos Ginusos, Lazaro guwa nga ri. Ingon unta siya nga, Lazaro kanaog nga ri. Ito na mas langit. Pero iyang gitawag gikan sa lubnganan, guwa nga ri Lazaro. Miguwa si Lazaro. Proiba ni nga ang taong mamatay na aragyod sa lubnganan mga higala, nangatulog sila diha sa abog sa yuta. Og kanus aman ang gitagal ni ining matawhana nga nangamatay di sa abog sa yuta. Sa atong mabasa nis nakasulat sa Tesalonica mahigala, nag-ingon din ang pulong, sige na, paminaw ako basaw na, versikulo 15, unang Tesalonica Kapitulo 4, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga mga buhi pa inigbalik sa Ginoo, kanang wa katilab kamatayon ba, balik Ginoo, petang karong gabi, balik siya, mga buhi pa ta. Ingon ni nga, kita nga mga buhi pa sa pagbalik sa Ginoo, dili kita mag-una ni adtong nangamatay na. Buto-buto mo, di ta mag-una nga sa langit, ni adtong nangamatay na. Kaya unsaon man to ang nangamatay na, o niya mabati ang singgit sa pagmando o sa tiyog sa arkanghel,
ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit, maoy mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Tiyo mo na, kano sa banhawa, inigbalik ni Ginoo, inagkunsad niya gikan sa langit, banhawon ang mga nangamatay nga mituo kaniya. Nagpasabot nga wa pa gid sa langit. Mao na nga ang among gusto digala ang nas Biblia. Sayop lang ta kung ang atong pagtuo musumpake diya sa balaang kasulatan. So ano man tayo higala sa di pahing pitapos na atong tulamanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Daghan